Yehey! Happy birthday! Ito sa sir? Karon pa yung mga vlog cake. Oh, sukad! Flower Shop, delivering happiness. Edgar? Sir, hapon sir. Ikaw si Sir Edgar? Tawag, mga jersey sir? Huh? Jersey. Jersey? O sa mga nagdua basketball? Abdua, kisa nagadula basketball kanay mga kuan, liga. Naman gipaton magudigod. Si Muha doon hato diri sa duro sa Prokduranta. Ya, ikaw na mag-buy charge ani. Galing kwarta birthday mo. Ha? Si James nagpadala ni Villanueva. Ipato diri sa Muha? James Villanueva kag Davao. Kailan oy? Jersey ni, kuha ka buk ni, 12 ka buk. Isa ka team. Kasi man order ni mo siya ha? Kailan na po sir? Kailan na? Puro na kay team sa basketball. Ganyan dulang eh. Ano? KRK? Dulas lagi na. Walay kan ba nang dula lang ko. Nausaw man ni, nga diri magipakon si mo ha? Wala man ko. Anak ni mo sir? Unsay team? Unsay team nyo day? Wala. Wala team? Wala. Check lang sir. Jersey mo ni pantalon ug kuan gud? Sanina. Kisa may nagkuha na ni di ay. Idri mo gipahatod sa imo Edgar. Sprok Duranta. Tanaw na to sir. Check na lang sir. Libre tanaw lang ni kung di jud mo kuhaon, uli na mo. Kontakon na mo na mo si James. Nag-record bang pud mi para ipakita ko ang dito nga naabot siya gidiri. Amo na ipakita ni nga video sa imo ha. Sila ha. Dili man pugsun. Okay, pag sanay pod. Kay basta kami delivery lang mi sir. Ikaw sir kay mga ka picture. Picturean. Pangalan. Yung pangalan mo din mo gud. Dali dali sir. Dali tra man. Kuan lang may Dali, sir. documentation. Picturean ka na mo. Kung di jud mo kuhaon, uli lang mi. Mayroon man sir kay kuha man na. Sayang. Wala. Dili sir. Check na to. Kay last touch man ang client karon tungod sa tong protocol. Adi ka makita sir. Abril na sir. Abril dayon. Surprise! Salamat. Admirer ni mo. Wow. 3,000. Dito na sa or niya lingkod sa. Admirer ni mo, padala. Lingkod sa sir. Tungod bro? Asa di yan? Asa di yung partner sir? Ha? Sawa ni mo? Wala diri. Huwag balo, huwag ni handa. Asa mo di ron? Hindi lah, ninda. Dito ron. Pag naasa kung kinsa nagsasagani sa tanawa ang cake. Magulang bro. Magulang. From Ate Rose. From Hawaii. Sana all. No more sana all na. Okay. So sir, maayong hapon. O birthday. Murag na kuyawan pa kamuduol ba? Tanaw sa Hapon nung wala mo sa kwarta raw. Hi, gahapon. Yung pila-ila na sir, ako rin si MM and kani si Abby. We are from AMD Ghost Flower Shop. Nami diri karon para hadlukon unta ka. Lain ko siya. Bayaran na niya. Ala. Siyempre sir, ibayra na aga ni kwarta gipadala. Anya na kan. Anya kay birthday man nimo gahapon, kantahan gyapon ka na mo happy birthday ka. Lingkod sa, lingkod. Lingkod sa. Inaasay mi Bilis. yung Real lang. cool. Sige lang. Joke. Happy birthday to Tawa niya. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May silingan. Make a wish to blow your candle, sir. Yehey! Happy birthday! Gasa, sir? Nagkaroon pa siya ko ka-vlog cake. Oh, sukan? Sila siya yung message, sir. Taon ako ha. Sa mukha po na nagkaroon pa naka-blow of cake. Uy, Ano ba ito? 48 na ba ya? Lagi. Ah, Susugat. sukat-sukat? Sila siya yung message, sir. Anak siya. Ako ang cake. Kung sa kumama ako yung blow. Sige. Anak siya, sir. Happy 48th birthday. May you have a wonderful day ahead. I wish and hope na nasa mabuting kalagayan kayo lagi. Enjoy your day. And again, happy birthday from Ate Rose and Hawaii. Wow! Oh, asa si anak nga, ni Anak balibad ito. pod. Ito si mong father. Na prank pod ni ba? Oh, sa may birthday wish niyo sa imong papa. Wala silang lang. Sige na. Birthday lang bud. O, kanin pa kumangkon. Ay, Apil ka. Ganina pa. Na? Apil na, apil. Sina? Wala mo kung Happy birthday, Col! Wala. May kwarta. So karon nanay mga tao, nanay kwarta. Nanay tao sa kwarta. 3,000. Salamat. Ikaw sir, sa Salamat may kayo, mensahe te. ninyo sa Kita pa niya. Oo, sige sir. Salamat kayo, te. Sa mga nauna dito taon sa kuha. Relax, puta! Salamat na. Salamat lang din kayo. Baru dito ako kan. Salamat. Salamat. First time ko na ba? Tawag ko ngali. Ito lang. Salamat. Nag-request man siya pasayawon, lagi daw ka. Okay. Ito ni uli ni. O, sige, sige uli sir. Yuli mo na sa mga sir? Balik mo na sa mua. Amo na na. Ah, Sige, picture sir. Happy birthday! Uso na pod ron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya, hilabi ng mga OFW, kay di masayang ilang kwarta. Ubay-ubay ang makover nila nga area, serbisyo nga garantisado pa. Sa Davao del Sur, Turil ug Kidapawan, ug sa Malungon maabot usab sila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghan na jud karon ang followers nila, kay ilang pamaagi makalingaw, ganahan tamo tan-aw. Uso na pod ron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na.